Sayop manggunay mo na pa. Wala ni mo na gipailelas ako, akatong bata pa ko. Kung gipailela pa na mo na sa ko sa una, friends ang tami naron. Pinpaw na eh. Sa yaw yaw, ramda. Kuban reok, skate ilang tapang. Kundula nabi. Sikon, sikon. Pagpalit, huwag yung mga cellphone nito para makadua-dua po ka. Sige, mga pagilabot. Kung magiging cellphone na mo na nang ibargohon noon. Bunga ba rin eh? Wala na, lamang liko na na. Bunga gina yun. Burot na yung nagkuhano. Nga, mangangkon ka ng cellphone. Ang tap, phone mo eh. Ikaw, pagpalit ng cellphone nito, nawan namatay noon. Sa ka ni mga bata, ay kabalo natulog na diri ah. Pagilo mo. Hilom. Hilom man eh ko wow. Hilom. Ulit, may kadrig matog. Nga, magkuklamo pa ka diya. Grabe. Kita ni biyahan na asawa eh. Kita na tarang makisok ba? Tapi anak puro sa laki, mga wahinungdan. Luto na eh. Lagi kurang din ka mong gay. Bukuno ko na mga anak ako yung way pulos eh. Nak! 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 Pulsa man! Kaya ganyan ka mong gay dito eh. Sige mo higda na. Mura mong madamang sa palawa. Para puslan mo ba? Di pa mo kabalo mang luto, di pa mo kabalo mang hugas. Samuel ba mo? Kaya mo man ay nagigdahigda. Murag, baksa na naglundo niya. Ito bang? Oh, ano na? Muli rag, bukaw matog. Pagkurang gina na ulit diri ara na, nahigda na yun, matog. Ano may suguha? Kamu day, dili kong tahon. Mukha ora pag ganay mo diri mo tulog. Kunya kayo nagigda man ang ingon. Naglingkod na namin diri, no? Iyan dyan. Ikaw di masiguan, Ron. Sige Sam, ikaw na lang Sam, kaya ikaw may kinamahuran, ikaw may bata-bata. Ikaw na lang good pang. Kabalo katulgon bata. Hindi ka mutuman ha? Kini, di ka mutuman? Mutuman pangoy. Pero ang problema, wala ko kailangan ng kamunggay. Naniguwang na lang ka, kailan nakamunggay? Kanang green og dahon ba? Kanang green day dahon? Hindi, sorry. Ano ka? O dyan. Oras mga green man ang mga dahon diri bay. Sa muka pa ni Papa ay ako pag isugo. Ya, asa mo kumakita ni na green na dahon na kamunggay? Mga puros green naman na diri ah. Ano ni pag kita naman siguro sa unahan be. Oo, siguro ang giningon ni Papa na kamunggay, green man daw. Ilawan daw be. Dili sa kamunggay. Mangita ko sila be. May mga green. Dili siguro ni giniingon ni Papa na kamunggay na green ba? Kaya nagilo man. Kini, kigamay na lang. Permente siguro ni ginakawata sa silingan ba? Kigamay na lang. Problema lang noon. Gamay na lang pod. Murkulang pa ni sa giluto ni Papa ba? Atay man na yan. Sa mga ani. Gusto ko rabi dayon to ni kulang ang kwan. Tara. Mamao sila porma. Dalho na oni kaya akong sukod. Kaya itong bata ato eh! Matuling na ako turun ba? Piso na ba itong bata ato? Naar ba din sa unahan eh ay? Dalho na lang siguro na honitan ng bikit. Paisika ito ba? Siyara mo likramo pa na si Papa ni. Naperte niya ang dagana. Kay mo man yung ginaingon na green na dahon na kamunggay. Basta ako, basta nagulat na si Papa dito. Grabe ko, anong ba na yung Tarzan ba eh? Kapag, Ano ito no, bay? wala ba eh, gisugo pa ni Papa Samuel magpuog ka ng kamunggay ba? Okay ka balik to. Natulad ata kay minuto doon. Yes, yes. Morning, ginaingon ni Papa na green na kamunggay ba no? Mao ba siguro na? Mao ba no? Mao na. Mao na. Mao na ina, yan tayo Papa ko. Lagi, tama dyan lagi ko na kamunggay ni. Klaro ni na kamunggay oh. Bang, tara pang oh. Bang, muna pang no. Aman! Muna gini. Muna kamunggay. Oo, morning puspos ako sa imo. Ipin-ipin, mamunay! Ligula na lang ka ba? Tagko na yung tik-tikin mo. Lagi mo kailan kamunggay. Sayop manggunay mo na pa. Wala ni mo na gipailelas ako, akatong bata pa ko. Kung gipailela pa na mo na sa ko sa una,
Friends ang tamin naron. Ay, buto pagpagit ay. Nali-ali na gawin pala ilan ako sa buhong ka na kamunggay. Ay, ila-ila mo gusto sa kamunggay ha. Sige. Ay. Maunay kamunggay oh. Oh, ila-ilahan na para magka-friends mo. Mo din yung kamunggay. Kailan na jud ko? Friends na ta ha?